ang pagkakita nato sa kaluwasan sa Ginoo magkahulugan gina siya dakong kalipay. Mao na si Simeon 40 na niyang lipaya pagkakita niya sa kaluwasan nga gisaad sa Ginoo nga mao ang bata nga si Jesus, si Santo Niño. Ato ning gipistahan dinhi kagahapon. Milingi ay mong tupad ing nakita na nimo ang kaluwasan. Mungutan ako. Kanang wa mulingi murag di gina maluwas. Kinsa may makakita sa kaluwasan kadtong tao nga gikuyugan sa Espiritu Santo. Si Simeon gikuyugan siya sa Espiritu Santo o gipasaligan nga dili ka mamatay makita nimo ang kaluwasan. Nya kinsa man ning tawhana ang kuyugan sa Espiritu Santo? Sa unang pagbasa gisgutan dinhi nga inigabot na niining manluluwas mura ni siya kalayo nga moputli sa bulawan o plata. So kinsa man ning kuyugan sa Espiritu Santo kanang musugot nga limpyuhan sa Espiritu Santo. Gilain na sang lingi sa imong tupad ing na magpalimpyo ka, magpa-cleaning ka. Ang nakaapa nato kusog kita magpa-cleaning pero sa kanasang mga sa ingananang mga tig-cleaning nasa parlor ba? Sana manicurista, pedicurista, tig-make-up o guban pa. Maura na atong kitanaw nga muhatag nato cleaning. Ang Espiritu Santo sa di ay cleansing sa dining iya. Nya unsa may limpyuhan sa Espiritu Santo? Unsa ba? Kanang sala. Mao nay dili madag limpyo bisan paggamit pa kag safeguard o unsa pa nang mga cleansing bisan pagani kanang sana detox nga paagi cleansing man kuno na di nakalimpyo og sala usa ra gyud makalimpyo og sala ang Espiritu Santo. Ikatulong lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi hugaw. Okay, lingi ing na pila ka buok limpyuhanan ni Morod. Ing na pila ka buok limpyuhanan sa Espiritu Santo. Daghan. Sugdi dayon mapay daghan, dugay-dugayon pa gyud. Musamot nagkadaghan. Mao na sa atong ikaduhang pagbasa gihisgutan dinhi nga si Jesus niambit sa atong unod og dugo kay anak man siya sa Ginoo aron himuon ta niyang mga anak sa Dios. Nindot day kayo ang Ginoo basta maoy muluwas nato mga igsoon kay himuon ta niyang anak. Kanabitang atong mga tao nga naas gobyerno nga tig-rescue aning mga tao nga luwasonon ba? Pareha ng mga bumbiro sa pamailain ka ng mga military, mo rescue man na sila sa kanang mga naigo og mga trahedya, naigo og sunog, na landslide, naigo sa mga bagyo, mga flash floods, ila man ang i-rescue. Pero inihuman nila rescue dili na nila himuong anak. No, ila na nang i-turnover. Wala, pasagda na. Arang-arang pang iro, kay usahay i-rescue, himuon pang anak-anak, hagkan-hagkan pa. Ang iro ba? Pero kaning mga tao, mo'y i-rescue, iguman. Buhiya na. Ibutang sa na ni mo, DSWD, ana-ana mga orphanage, o guban pa. Di masana nila himuong anak. Ilam nang himuon dito nga ilang atimanunon. Pero ang Ginoo lahi kayo. Inig-rescue niya nato, himuon dayon taniyang anak. Kinsa ninyo dinhi ang gustong mahimong anak sa Ginoo? Tasa kamo. Ang di mo isa, iya siyawa. Amayo.
Ubay-ubay ang niisa, pero naiuban, gaana lang, kyugpos lang. Bahala na mo diha. Nya unsa may tabo kung mahimo na tang anak sa Ginoo, kinahanglan magpuyo sa sa kinabuhi na gustos Ginoong puy-an. Kay moadto naman ta siyang iyang panimalay, mo buhat sa taon sa mga angayng buhaton sa iyang panimalay. O kung sa may number 1 na requirement para makapuyo tas balay sa Ginoo, kana yung gugma, paghigugmaay. Nilingay mong tupad, na I will always love you. Ika lang. Ika lang. Inigsulti ni mo anang imong tupad, di gina mahitabo nga di na mo smile. Gawas lang yung pertig yung yawaa niya. Kayang yawa ra may dili mo bati o gugma. So kamo mga asawa, o gusto mo nga magpuyo mo sa harian o balay sa Ginoo diha sa inyong panimalay, sige higingon inyong bana, I will always love you. Nya mo baos ang bana, purting lipaya. Pero managkusmod inyong mga naong nya singhag kay tingog, sayo plus buntag, ang greeting singhag na. So na. Kamo sa mga ginikanan, gusto sad mo nga ang inyong mga anak mahimong anak sa Ginoo, sige higingong I will always love you. Nya maingon na inyong anak, ay nakugpukawa maha kay matuog kog maayo. Siya sure. I love you. Hasta lipaya lagi. Pero magyaw-yaw ka, bangon, panuwaya ka, abi kay nitan-om kag sinulog gabi, di na ka mo bangon. Ngani ay daghan kayong buhatonon, abi kay nakadaog mamo sa inyo ditong sayaw gabi, kamo may na-champion taga Santa Cruz, magligid na lang yun mo diha tibok adlaw. Niya, natay makaon ana, isa na may premyo, hay man na, isa 2 oras kapitan. So, wala. Dire, trabaho dire, manilhig dito. Ana gani kag sinultihan, kita ginagiyawa ng imong anak. Ang nidaog day gabi sa atong sinulog diha. Uy, nakatanaw mo? Kisay nakatanaw be, tasa kamot. Pwede na mo mga matay. Nindot kayo Nindot yun kayo. Tungod to sa pag-antos, pagsakripisyo sa mga contingents, gikas barangay kapitan, mga barangay councilors, hangtod yun sa ilang mga in charge. Nindot kayo. Nga salamat sad sa mga namalit og slots nato, kay motoy nakapalambo, nakapatuman sa ato dinhing gibuhat na sinulog, no? Atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Diri gani sila si Mayor Aljo, kuyog sad sa mga pipila ka mga konsihal sa atong munisipyo o sa mga diri sad to si Senato Board Mike Villamor. Nalingaw kay sila, no? Bisag na sila yung mga appointments, wag sila mamiya. Dayon, alabi na gid si Mayor, no? Diri gid siya kay nalingaw kay siya. Produkto to sa atong paghigugmaay. Produkto to sa atong pagsuway og sunod ni Santo Niño. Ang na-champion, ang Santa Cruz na contingent, ang first runner-up, ang ato dinhing San Vicente. Last year, naging tuig, ang na-champion, ang San Vicente, ang first runner-up, ang Santa Cruz. Ambot kay katulong tuig, huwag napatay sinulog, wala tingali. Ingat na sila, Pader, na ito na, mga blitzers na to diya. Isa ka ni Pader, magamit ragin ni sa sunod. Ako na, napabagoy sunod. Depende sa Ginoo, tagaan ta niya ang sunod. Niya, ang sa Festival Queen, ang nangharos, ang lataban. Niya sa kaning sayaw, ang nangharos, ang Santa Cruz sa mga minor awards. Maunay pagpaila nga doon naging mayong bunga. Nagkatawa ko kay pag-declare na winner, giduol na ko ang mga champion nga mga contingents, pulos-pulos man naghilap. Nako di ko dinhi adto ko sa first runner-up,
Ningadto ko sa first runner-up, gahilak balang gyapon. Nako, di ay napildi, gahilak. Di asay nakadaog. Naghilak. Hay man ka ato'y hilak na makalipay. Depende. Depende, no? Pero sa Ginoo, lahi siya. Ingon siya, aron malimpyo ang inyong kasing-kasing, hilaki ang inyong sala. Hilaki ang inyong sala. Panghilak mo tungod sa inyong sala. Ano? Muna, naagani kay sa hilak. Ikaw nam sa hilak sa kalipay pader. Kana bang nihilak kas kalipay tungod kay nakabiya na kas imong sala. Sama nang nakay kabit. Nya imog yung biyaan. Makahilak ka. Nga naman, lami man ang kabit kay sa imong asawa urbana. Pero muhila ka, salamat Ginoo nakabiya nagyud ko sa akong sala. Nya mo atubang na kuaning way lami. Magsige na kaghilak. Sige na kaghilak. Nya katos ang imong giatubang nga way lami, imong asawa, imong bakhang bana, depende lang sa sitwasyon. Muhilak po to. Ikaw naghilak ka tungod sa kalami sa imong kabit nga imong gibiyaan, siya sad makahilak kay di siya katuo nga nibalik na kaniya. Kalipay tong iya. Pero ikaw nga nihilak tungod adtong imong pagbiya sa imong sala, nakalipay ka sa imong isig katao. Muna si Jesus niambit sa atong unod aron maghilak siya sa iyang pag-antos o kamatayon sa cross aron tangtanan malipay. Muna simbolo anang kandila nga ato niyang blessingan. Ang kandila mahilis, di ba? Kanang aga sa kandila mura ba nagiyang mga luha. Adi mong to. Kaya ang iyang manglawas ang iyang gigamit aron muhayag nato, pero lipay kay ta kung nana ang kahayag. Nga naman, hay salamat. Maklaro na ginako ang akong padulngan. Pero ang imong gitamwag nahilis, nahurot, gikaon sa kayo. Sige, last na lang lingi be. Imong tupad. Ing na andam kong muhilak aron malipay ka. Sige na, andam kong muhilak aron malipay ka. Ang atong mga slaughters mo'y nakapalipay na to, pero wapa mahurot ang atong Santo Niño's healing gifts. Pasabot, nangutana ko sa Ginoo, pa man ni mahurot, naa pa may 8,301 ka slots, tag 100 pesos. Hotdo ni nato, dili. Hotdo nato. Padayon mong palit karon. Kana bang inigkuot nimo sa imong bulsa makagas na gid ang imong luha kay imo gyung ipalit. Nganong niagas man imong luha kay imo unta tong i-Jollibee, pero di na lang ka mo Jollibee kay imo gyung ipalit. Imo unta tong iplite sa motor or tricycle, pero di na ka musakay, maglakaw na lang ka bisag init kayo kay imo gyung ipalit. Inigbuhat nimo ana, mukatawa hasta ang Ginoo dito sa langit. Ano?